Dali, Jin. Dali, luwas lagi mingguan. Ay, dali, Jin. Kung ano rin mo sa Jin. Gaya pa ko din, dari din. Nahimo mo anha? Kuhan ba atop? Bye-bye. Hindi po ba't mo tahan? Anong adbo nga, dari na. Hindi lagi bitngan. Kahoy, asa? Kuya Jimboy. Kuya Jimboy. Naka-video. Isa dari. Ay, Alam mo doon na. ha? Nay, dugay naman. Ini ang tiil. Ako rin mo sa lagi butangan. Uy. Oh, ganit no? Nay!
Hinay ka naman, kislap siya, kislap. Hindi, itusok na ilang. Lagi. Di pa. Ano yung pagkuhan? Dari naman na itilok ng lipak eh. Isang nagtalong na dari. Ito ko, ayos. At dyan na no. Ang banda guys, ang libutangan og tinabas. Bunot man unta ang kay wa man lagi tay bunot kay wala may lubiron. Tinabas na mo kidagang tinabas, dugay mo pud na ma kuan guys, mama ug mabasa na siya. Ting init karon guys, way amay di na butangan og tinabas ang ipamutangan tinabas oh.